Ginoo ko ludak-dak na ko sa. Hello mga mas uso. Murag natingagin mo ro kay nagidaan namig mga bagahe kay manglayas gipanghinginlan mi. Bitaw mga mas kuan magkuan ni meron mag-camping ha. Adto mi sa ibabaw sa moto sa among lolo. Dire ko pud dapit sa timbaon mag-camping kita mi na mga bit-bit oh. Yes. Wala lagi taon mig manglangyaw og lang Dali dapit. ma'am kay bugat ka tong Aw, gitama. saan ba dito? Sige nang ko tabi. Na sila Mads. Mo ni among mga pormaron. Na nagkukaliso rin taon si Mas may inailok nagdain tawag ko anjar. Nagdagdagan tubig kay ureg Para man po kuan mo dito. ay kuan na ning Hawon. Mo ni mo mga pormaron. Naingon na mig kuan no. Habit terminal ani oy. Uron tarang nagidanag mga pumo sa mga. sa kang dugo ma'am kay sakit kay. Uy dugo pa sa atikihon ka diha. Naburo kay bag na. Uy hunong sabi kay pahoy sa. Back to back ning among bagahiron. Buka di kay kamusin na. Dayong taan ang kuan. Magdayong na dyan mi kay murag di na makaya ni Mads. Ay diri ako tuo man ko. Na Guys. kalisod na. Yes. Tapos ginoon na itong huygo eh. Kani among ihuigo dugay na jud namong gisabutan pero karon pa nalahos. Yeah. Murag last year mama sa. Yes. Uy, ginoo. Na. Amo pagkuhaon si Rina sa ilaha kay to pa na taon habilin pa. Kay aduna pa po'y obligasyon po siyang gi kuan oy. Oh. Unsa man? Murag ako na lang kay daan ni mamuro madar mo rin eh. Kabiba ko na lang eh. Ano ba? Anong ko kuni? Nalagi gipas ana. Adto pa mi dito sa atbang guys. Kunay motor di adto. Ayo pa kadyo ka mang baktason. Man to lagi panghingin lang. Ay, ginoo. Nagdala jud mig tubig kay ma-dehydrate unya me. Lagi. Masanjang mo tolijo ko ning among pananaw gyud wanay liquid ang among lawas ba. Ay, ginoo. Ako guys, wala ko liquid kay puro na lang solid. Saan mo himbantok na kay gahi man ay kapag gadi ay no. Mao day pud. Wala gyud. Ay Yeah. hawi na kayog. Ay, bibit-bit. Unsa gawas ulo ni. Unsa guys? Dito na kay lamisa. Yes. Unsa man ni? Mura man taning manglalay nagpanimalay. Ay, Wap. asa murag hawi na gyud kayo. Ay, ginoo ko. Woo! Ginoo ko na ilok mi anong among kahimtang. Ay, buhay sa May taon. lamisa guys. Lamis nga murag kimpang. Jud murag kimpang jud. Kimpang yun eh. Ay naman sa kurban hini. Ang nahala guys, magkita-kita lang tayo. Piling magbabot na may dito sa ibabaw sa muto kay murag lisod may kayo mag-vlog sa daan. Oy kay nag do na may bit-bit lagi mga bugat. Nakita-kita tanin sa umabot na may dito sa ibabaw. Munda. Hello guys. So naabot na may sa babaw. Nasa lang. Dali pagdali. Sige na. Tapos sa tikay. Dapit yang bala. Ako na kung sabon. Ulan. Atong guys ay. Hello guys. Hello guys, gapon bisag. Nagkalisod. Yan ako kalamping the mountain. Engkad guys, lisod lagi ana. Bungkag nam lagi nig. Ah, linya oh. Wala pa dali lagi. Danag banig. Danag kantiner. Danag putos. So guys, may wa nakita. Na ma'am, ihangad. Ana, good. Naglisod man kog commands mo ni. Nagkalibing ko. Dini arata. Saan ka tanan? Tas mama dadto ay. Pag itoy. Wakagi ka po itoy. Hala, madakugan man. Nagda. Magkamong lamisang gamay. We are arriving na guys. Woo! Hilo na nanta na mong talag. We are now arriving na jud. Makahamis gid ang adlaw. Grabe ilong ani buka-buka na gadyo.
Kompleto na yan mo. Camping mura ni glamping. Motor sa dato diri sa bus guys. Monig among dungaganan. Kahamis jud. Grabe hagi siligan manggurong mama. Hoy! Ari tumbe kay nako na. Kamoy pangahoy ha. Dai ka dagan og ganda ka sige. Abi din mo kahit. Take over sa vlog kay Sige kapoy. kapoy na manager. Nagamong dungaganan. Gihimuan mi ni mama, supportive kay mama eh. Ano si mama dari? Ginoo. Karto taod guys, makaginhawa nami mag-sit up tapos mistin. Kay Ginoo ko. Anang inita dito sa ibabaw, mga kuan magkato-ato ang mga bagahe. Manaluto to dito. Hala. Ginoo ko naman ko korte. Ang mga gibuhat ni mas init man. Ininit to man. Mga pe na magkataning kalakiha. Dari to man. Kuadong ka Jumar. Alam mo sunong, putulong rin ba na halak ka? Hala patay aktiba man. Ay nagtumbi ng kwan ha. Ka-cute sa ito eh. Ano iro nga ibili na mo diri ma? Ha? Butig purhana. Hello guys. So karon kami ra duha ni Jana dere ay na po. Buklay. Kay silang madsusi. So apa nagkuha ni Rina unya. Maghinahina na mi sit up sa tent kay murag hapon na alas 5 na. So mag-sit up namin sa tent. Ang tent is tulo na ni kabuwan. Karon pa nagamit. So magsugod na mi sa among sit up guys. Stay tuned lang.
pila ra ka minutes ug nahuman na og set up amo ang tent. So hindi na to kay mga tao diri guys. Kadugay basa tulo oy. Tapos sila dito guys, na dito ilang madsusi. Na dito. Sini kata. Ilang Rina kay na dito. Yes, so sa girit. Pot na ano sa pangalan eh. Yan na kay limpyon tanang usod. Sa ibutang sa tamo guys ha. Kaliga sila panood kay first time nag-camping ko bang bata dahil. Masak ka? May masak ka? Malakaw. Ayaw hotdog tubig kay kapag ka sa ubos. Nagpadilit-dilit na. So na guys, mura nag-glamping agamo ang tent kay kumplito na pa foam. Mura nag-glamping. Ay, asa nakarugtulo na pag dito. Mag-ngit-ngitan pa to. Yan na. Napurpurgit na. O, napay lamisa. Aray tayo pang tungtong ang mga among pagkaon. Gusto ko nagamong kuan guys kay guys mo. Out sa mi guys kay ako sa pantarong nag mga butang dire. Sige. Bye guys. Hello guys. So nagbabalik ta. Hello mga mads di ay. So naghimo mi dire para sa among campfire. Mag wildfire din so naami ready mi mga pasmo kanay kompleto ni kong pagkaon nami popcorn lutoon pa namong popcorn lutoon ni namo dito sa may himo dito nga himo ni mama nga sugagan kani dito na siya so nami challenge ikabuntag mo ni siya ang challenge amo na dito sa ito mang hubag ag wait ani so saging, kamuti, balanghoy, gabi. So ano siya? May bugas, mga tasa, ug may mga sikat. Andre. Hi sa hi. Tinahay pa. Ay ning hamo ni pangpaon sa wakwak guys. Mga gagmatoy. Way kaon. Kadong ra pa ni santo ani jung tula duha dire ani mapakaon sa wakwak at ani sulihon na to hala ag mga paon sa wakwak first time man nila nag-camping guys ako katuhan ako nagantay og camping kani sila happy kayo pinaka-try na ngalaway nagtuo si Rumar og di pa ulion manggug ka ulian ka man di mo kuno si Zamuli guys so ning gawas nagbuwan abi ba nahog takturong gabi una sayop manggod dai to nga buwan hang natanaw buwan manggod to sa Abril abi nahog takto lag 26 sa ning buwa na mag-adlaw agbuwan nakita ni guys igutom na kita gusto na
mag-zoo. Mag-yaw-yaw na lang tadanhi kay wa pa naabot agatong mga artista wa pa naabot. So ang inyong manager sa mag-zoo-zaw-zaw danhi ang kapita. Ito guys ay sakay. Balik ra ko kay nagubaga mo try pa. Oh no. Hello guys. Wa mo nangakita guys no. Gabi na magud. Wa pa mi ka siga sa amo ang kuan guys. Oh naputlan mi no pa mi ka siga sa amo hanggi. Ay ba? Nakita ba pod? Di man pod makita. Kanera mo gisaligan guys sa to. Agbuwan ba ay agbuwan. Para ni gisaligan na. Mr. Moon. Paghihapon nangabot ag tulog guys. Bisag kami wa namin nangakita danhi. Oy lang kay mida. Mangita si ako. Mangita si Jana, Mad Jana. Kamong tripod katong bahon na. Riben. Asa to buwan na ag buwan abin hog pulmon ron masayop man dito nga buwan hong natan-aw ag pulmon April manggurot hong natan-aw Pebrero ba to binhog 26 ag pulmon di man pud ugma kung ugma dapat tanan hag buwan mo ana man na siya. Hello mga mads, so natingana mo nga mura nagka-orange nga ta mga naong dire kay nakapasigan ako sa akong bonfire. Sa among bonfire dahil sila kay na sila dito sa ubos. Nagmaniho po sa tak-angan sa dinungag. So, guys. Bonfire. Ay kuching. So, nami kuyog nga earring guys. Sige, Kilis ko. kuan diri ay tingog. Nadiri gibutan namong earring. So, ano siya guys, among bonfire. At bang sa among tent. Pag hapon naabot silang madsusi og alas 6:30 na tarong ng orasa. So, Pagbuga. Ko man datisan mo na na. bigog na hinti kong kakikik. Ating sibuk na man di ay. Hinga na si Husi. Mana, nagdungag na mi guys. Na, nangatog nag mga limbarok. Agbuwan guys, sweeting sigahan na. Magkuan ang putag kam. Kamu tira tay pamahaw. A few inches later. Prank time guys, prank time. Anak ko may prank time. Ayaw ba? Ay sopa. Hello guys. Oy. Okay. Dapat lang dungag na me. Nag-campfire na me, nag-campaign. Campaign. Diyan ay, sabot siya na. Nangawa sila, nagan. Tugabos ko sa girit. Girit sila, sirit. Sila na lang unta tagi prank nato no. Isa ma? Ika? Lagdak og sandal. Malugan sa mga ulo. Manager. Okay, palagi mo. Kaigo guru. May nalandik tubig. Hoy, natug na mo? Manager. Puspusan tanong ginuglar. Wala na tubang man doon. Ana. Ang mga dakuyawan. Aga mo ka galingon. Apa lagi? Ha? Ramyon. Naghawan og saan ay hawa? Ano lang isda? Bangus? Yes, mukhang tagbangus man. Apa naman? Yes. Hapot sila dari sa ubos guys. Nagdungag. Nag-vlog. Sadyang ang moment. Pero ginungag Eh, ano naman ay tabliya diha ma? Ano sa manina? Ina tabliya. Uy, ginungag tabliya.
Tabliya, silupin. Awa among gudong agam. Lami among dungaga na no, high-tech. Naguna sa panahon, nagamo ang dumagadanan. Kitchen sa bukid. Mo na mong dirty kitchen, mo na to among kwento kanang compare. Dahil si pa campaign. Alam mo master bedroom gito. Di, oy, nalami gani, mag-anak pa mi. Mao na lang lagi ko nabilin kay di ka mahilak mar. Bantay ka lang ha. Mahilak kay ha. Pertim ka ng hapo ron. Oy, wala na sakit sa bata. Ano yang salida oy. Padalhan naguna ignay mo uli mag-charge. Adi lubat na kati. Kuan pa? 60. Di na kakatanaw na. 65. Ha? Di na takatanang salida na. I-charge man kanig kuan ito. Hala, katong Ay mag-charge man pug ka. hila kan. Sa usara charger. Di pa man ako ah. So guys, naluto na ang among ginungag. Wow! Sa kilid sa moto. Tara. Tuwa sila dito, nagkaliga sila dito sa babaw. So dara mga mas nagsugba kisda. Pag inom kog isda na to. Nailok. Tulo rin ka buhok, Mads? I love you gun na naluto. I love you gun na. Ibali sa ni. Bali-bali mo Marke ma. Sugba ka din. Magamontik sugba. Tayo sa. Ibalik ni rin na. Diana. Na manager o sige lagkaog saging. Ibut nag. Abi, Diana ba? Kung maari tas ubos. Atong duawo ning mga people di ari nga nagidong agin taon. Para na sa kuan? Kanton? Ihulot ninyo? Magluto na po sila kanton guys. Sweet and spicy. Nailok taon mi dire. Nailok ang taon po. Yes, dapat lang. Kuan nag-ininit na sila. Na. Are the kitchen wares. Kusinero mo din ha? Sa Ginoo ko. Na mutikahoy dito babaw day. One eternity later. Mag-abot ba dalam na? Minalian. Sir, patanaw ko sir. Wa lagi na, gidelete na ko. Dilit pa. Ikaw leta na, muli-lera ko. Sige na ay. Di lagi. Dili ikaw lagi kon. Bodol na. Hay na maron lagi ono. Muna ni among panihapon ron mga Oy, para hunaw dyan nakatulad to ah. tubig ay. Hala. Para hunaw na to ara sa katong kuan, katong para bisbis bit. Oh yeah. Manager. Nandiyan na, pauso nandiyan na. Waday load na asay. Klaro ba? Dul. Hello mga mods. Tira. Hello guys. Yes, we are now camping. Shawa sa upadar nga nasi po. mga naong oy. Shout Klaro na lang ganaon. Idulit mo na. Uy, nga naman ka. Di makita itong pagkahamis. Himisan ang hamis. Sana all. Coating. Ay nag-movie marathon. Sige, sige. Sige. Nasi Jose oh. Tutorial sa may. Ano to ko ispat. Oh, mo na ni among kahimtang ron mga mods. Naghuot mo na ng mga tinapa. Ginoo. Ano? Para tiil lang ning duha. Pila kita ka book dire? Pito. Walo oy. Ay, pito na lang dai, wa naman tunggal. Nagbasa. Ay walo oy. Walo. Walo di ay. Usado hatolo upat lima unom. Walo oy. Ay, walo di ito. Susiyam na ito gani ha. Ay, walod. Taka na day mo unom raisod ani ha. Magbuntats ko. Siya, manguntad siya na. Oo. Sobra og duha. Tananananan. Dito lang mo gawa, sobra man. Ay ay. Ayaw, nagtilap yaw siguro mag-abat. My TL is tuas ubos. Okay, kinalam. Taon pa sa TL. Naintahan na sa gawas, intahan nagkisikisi yung tin. Ilok. Ala, oy, kakuan, maghabol, oy, buwak-buwak ba? Bago bang ilabhan. Flowery. Sana all sweet kayo ng ba nag-asawa. Bidyo-bidyo din eh. Lagot ang badzuko kay. Orang TL. So mga madsa ni aning higayuna, ako may niunag mata.
Ang mga kauban nang gihagok pa. Nasdya na og si Buknay na nasa gawas na to kain taon ginukuha na sud sa tent. Mga kauban mas manager na bali nagliog. Ang si Jose wa na po'y habol. Ang habol giharbat sa usa Ginoo ko. Ag si Mad Serena intan po piting hinanok gikapoy siguro ni guna. Kinaguna man sila simbahan. Wow! Tuan na lagi Ginoo ko. Hala camping pa. Ani na nga ay go rin wa man. Nang awas naman is tent. Taon po doon nag wa man ni mga klarong tog ba klaro kayo niyo. Na samot nako kay ako nawahin nilag tog una pag yung mata Ginoo ko. Analak. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw Okay. ang minamahal ko? Okay, nagdug. Patay ng kamuti. Nagdug pag kamuti ko. Skanay noon. Napanos sa bagay. Panos? Isa ka na nila ba? One eternity later. Hello guys! Yes, my... Gusto mo naman buntis ka? So guys, nahuman na guys among camping. Nahipos na mong tent. Manguli na kami. Sige. Kaya may mga tog. Sige, 1, 2, 3, go. Nalagpot in town, mamoy, Ginoo ko. Ay, Ginoo siya. Gusto mo talaga shout out. Anindot. Ako magukisago. Shout out me ni Papi Chulo. All vibes. Okay sa putuban. Thanks me. Frennies. Shout out to Frennies. Ano ba? Sa aking kamay. Iwas yung para susupang. Online na nagbibugbag sila. Ko'y sa'yo lang talaga. Say, parang sila rin Miss Grand, Philippines. 어떻게 알았어? Tuyok. Yeah! Where ano. Nanggiring ni. So guys, nahuman namin sa among camping. Agunlan gikalo nagunlan. Mura na ba Indianan? Muli na may kay kawan nun. Na sila nagka-living po. Nagka-living. May iring Murag Indianis. Iring. Isuot sa bag. May nabilin dito. Ang mga purma. Kaya ani bitaw nagunlan guys kay. Para di hasol bit-bit. Ngani para awara. Muli na mi guys. Kay imbis mag-spicy noodles challenge mis babaw sa bukid. Kauwan nun man sabay na lang namo tiwason. So, atangin niya tong among vlog sa spicy noodles challenge. See. Naglinya na po. Kasi bye guys! Shout out di Amy Aninila, Brigitte Obo TV Vlogs, Frennies, and Renante Laugo. Thank you so much guys, mga mad, sa pag-support sa aming YouTube channel.